Bisan unsa ka tinuod nga mingaw gyud ang kinabuhi nga wala kay ubay. Pero dili jud na mao ang utlanan sa tanan sa kamingaw. Kay daghang hindi yung bata sa ikaw makahawas sa kamingaw. Dapon imong manok mingaw panimalay. Sa unsaon ako paglikay-likay, dili gihapon magsinagtanay. Nganong dili na to una-unaon, unsa kanindot kung walay away. Kung malaag ta sa SM o Ayala, malipay kay gisapot ka. Bisag gamay